Mao man ni ang mga pangutana sa uban. Asa may mas maayo, diskarte o diploma? Now para kanako, mas importante ang diskarte kaysa diploma. Dili ka sugton sa imong uyab kung dili ka kamao mo diskarte. Dili ka sugton sa imong asawa kung dili ka kamao mo diskarte. Dili ka madawat sa trabaho kung dili ka kamao mo diskarte sa pagtubag sa mga pangutana atol sa interview sa imong pagpang-apply og trabaho. Dili ka makahuman og eskwela kung dili ka kamao mo diskarte. Dili ka makaangkon og diploma kung wala kay diskarte. Ang kanang imong diploma, bunga kana sa imong diskarte, sa imong pag-eskwela. Daghan kayong mga pobre apan nakahuman og eskwela, nakahuman sa college, kay maayo man mo diskarte. Nag-working student, nag-sideline og paninda, naningkamot para makabayad sa ilang tuition fee. Naiuban nga ni diskarte og maayo para makakopya aron makapasar sa mga exam. Naiuban nga estudyante, anak og dato apan walay diskarte, hinungdan nga na drop out, wala kahuman og eskwela kay dili man ka mao mo diskarte. So importante gyud ang diskarte. Unya, kung na kay diploma, bonus na lang na. Ang akong bata, akong gipa-eskwela, tungod kay aron mas maayo pa siya nga mo diskarte sa iyang kinabuhi. Aron dili dali nga mailad. Aron makat-on og aron duna sad siya makuha nga diploma bunga sa iyang diskarte sa klase. Diha sa klase sa mga bata, hatagan silang pasulit, exam, test, pagsulay sa ilang mga teacher. Kung unsaon nila paggatubag o pinaagi niya ng mga test nga gihatag sa ilang mga teacher, ngadto sa ilang mga estudyante, makat-on ang mga bata og madugangan pa ang ilang kaalam sa pagdiskarte. Naay uban nga wala makahuman og high school. Apan, maayo ang pagpanginabuhi. Maayo ang dagan sa ilang pagpanginabuhi tungod sa diskarte. Naay uban nga wala makahuman og college, way mga grado, apan maayo man mo diskarte, hinungdan nga hayahay ang ilang pagpuyo na dato tungod sa diskarte o dili sa diploma. Mag-unsa man ang imong diploma o wa kay diskarte. Mag-unsa man ang imong diploma o di ka kamao mo diskarte. Di ka magdugay sa imong trabaho kung di ka kamao mo diskarte. So importante gyud ang diskarte. Ang diploma bonus na lang na pinaagi sa imong kahago sa pag-eskwela, sa imong diskarte, nga naningkamot ka para makahuman ka sa imong pagtuon. Ay pag-uwaw-uwaw. Importante man na, nga dili ka mag-uwaw-uwaw. Kaya kung mag-uwaw-uwaw ganit ka makabombo, wa jud kay padulngan. Importante gyud nga diskarte o nya magpabaga po ka sa imong naong. Why silbi imong diploma kung wala kay diskarte sa imong kinabuhi? Kung dili ka kamao mo diskarte sa imong negosyo, malugi ka. Kung dili ka kamao mo diskarte sa imong trabaho, dili ka magdugay, matangtang ka. Busa mintras bata pa imong anak, tudluin na nagsugod kung unsaon pagdiskarte. Kinahanglan dili gyud mag-uwaw-uwaw, kay kung ulawon ka, magiuwawon ka, wala kay guts, wala kay diskarte, dili ka moasenso kanunay. Dili ka moasenso unya, pirmi lang ka nga magsalig sa laing tao, mga kabombo. Sumaw na, ako ang tubag sa pangutana. Asa ba mas importante? Ang diskarte o ang diploma? Ako tubag, diskarte, mga kabombo. Balik ko na.